Mag-vlog daw ta doy. Mag-vlog ta doy. Doy! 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 Mag-vlog daw ta. Opo, hon! Nya, kaya. Aw, kaya ano na to, day? Hala. Eh, wala tayong mahimo kung wala tayong buhaton. Wala tayong mahimo kung wala tayong magawa. Agal! Kung sa'y atong content. Kaon! Kung sa'y kaunon. Kaon tag tayo sa ite. Oh. Ite. Alimatok, sampay nahon. Hala. Okay ra ka na, doy. Mga uban itong mga kauban. Itong mga... Wow! Nice! Layas, ay, nang layas. Layas ang mga panuhak. So ato silang hulaton. So maabot nga adlaw. Kay mga tag alimatok. Kay lami kinang alimatok. Sampay nahon, no? So, ano na mga diha, mga amigo. Kinahanglang kamaog yung tang muhimo o pamagi. Pulis niya agi. Lo! Dakot ni. Mo ni siya ato ang content kabago. Mga tag alimatok. No? Sumabot nga adlaw. Kaya kana kunong alimatok. Ug mo na mo pilit sa imong tinae. Dili na kabatiog kagutom. Kaya ang alimatok. Mo na magdaghan sa imong tiyan. Na. Sana all. Di ba? So karon ang mahinabo. Aw pa tagamay, no? So, mag-vlog yung tag tinod.